na to, okay ra mo gani. Ay, pahilot mo ko nimo. Di lagi kini hubag baya na kinahanglan lagi nahiluton. Okay ra mo gani. Okay, kinala ako ra ni humulog dagat na muli ta. Di lagi unya na diri sa tas kong miga kay may nalang kay duol na tong manghilutay. Ay, dire mo migam-hilot eh. Na okay ra yun. Okay ra tayo mo, ado. Di lagi pahilot lagi ta na. Okay ra mo gud. Ah, okay ra ni lag ko na dadar ni. Ah basta kay pahilot ta na. Uy. Ito. Ang saya to, miss? Kinsay mo pahilot? Siya. Ako miss, ako magpahilot ko. Nga naman. Akan manghilotay mangud ko. Ayaw na siya. Ayaw na kalab, di ba? Ayaw na. Sakit kayo. Sakit sa kutuhod eh. Kinala dyan pahilot eh. Ingon, biyak ka? Hilot ako man. Sakit ka. Ayaw na siya, ma'am. Ayaw na siya. Lisoy ko glakol mo Ayaw hubag na ni. siya ba? Hubag lagi. Hubag lagi yun niya. Ayaw sa hubag. dagat. Ayaw na sa dagat. Dili, kinala pahilot yun niya. Hilot mo na. Lain na. Igus kinumo. Dili lagi hubag lagi tinuod lagi. Miss. Uli na, miss. Ayaw na siya, miss. Ayo miss, hilot ako. Arito, hilot andre. Dali. Na. Hoy. Okay, hilot mi. Kari ang hilot. Gusto ka? Dili. Ay, sa ko. Ha? O, ulit na lang, miss, ha? Sakit. Agay!